Luke chapter number 2 and verse number 7. And she brought forth her firstborn son. Siyempre, cannot see Mary, nanganak ni Jesus. And she brought forth her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid. And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Bisaya. Ug siya mipaymugso sa iyang panganay nga lalaki nanak, ug mipuyo kaniya nga naglimin nga mga panapton. Kita nagsaplong naglimin, to wrap up, like nagtuyok, like wrap, tuyok-tuyok. Naglimin nga mga panapton, ug mipahiluna kaniya sa usa ka pasungan, tungod kay walay lawak alang kanila sa balay abutanan. Ug sa maong dapit, dihay mga magbalantay sa karnero nga nagapabilin sa uma, nga nagabantay sa ilang panon sa kagabhion ug tanawa. Ang anghel sa Ginoo miabot ngadto kanila, ug ang himaya sa Ginoo midan-ag sa ilang palibot, ug sila sa hilabihan nangalisang. Ug ang anghel miingon ngadto kanila, ayaw kahadlok kay tan-awa. Ako nagadala kaninyo og maayo nga mga balita sa dakong kalipay nga moabot sa tanang tao, or para nako we could also say maayo nga mga balita sa dakong kalipay ngadto sa tanang tao. To me that's what it says in English, to all people. Ngadto sa tanang tao. Kay nganha kaninyo nahimugso niining adlaw sa siyudad ni David ang usa ka manluluwas nga mao si Kristo ang Ginoo. Then my message this morning comes from verse number 10, just 3 words, to all people. Ngadto sa tanang tao, actually, yeah, tanang tao or tanang katawhan, but I think katao would be correct. Ngadto sa tanang tao. Ang mensahe karon naidahang doktrina. Dalita magdahom sa doktrina gikan nini nga story, pero naidahang doktrina. Og sa akong nakita, sa akong experience, the best way to fight against false doctrine is just to clearly teach true doctrine. Karong buntag maghiskot ko sa doktrina na daghang kalibog, but I'm not going to spend a lot of time talking about the lies people tell. I'm just going to look at what does the Bible say. Let's talk about this morning. To all people. To how many people? How many? All people. Pila ka tao ganahan sa Diyos nga luwason? Tanan. To all people. I'm going to help you this morning, stabilize your faith a little bit. Let's pray. Heavenly Father, would you bless the message this morning? Lord, as far as I know, everyone here is saved. But Lord, kung naisibisang kinsa diri karon nga wala pa naluwas, mga kung nga siya maluwas karong buntag, o para kanato nga naluwas na, paliw Ginoo, palig-una nga among pagtuo, arong klaro, ni makasabot sa kamatuoran sa imong pulong, kabayan sa kaluwasan. Lord, I pray, God, you fill me with your Spirit as I preach. Help me today. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Ang atong giba sa karong buntag, maong sika nga sugilanon sa pinakaunang Pasko. Ang adlaw nga si Jesus Kristo ang manluluwas sa tibok kalibutan na tao na. Siyempre, kitang tanan familiar kayo nini nga story. Pero karong buntag, ganahan kong mag-focus lang diya sa mensahe sa anghel ngadto sa mga magbalantay gawas sa Bethlehem.
Human sa pagkatao ni Kristo, ang anghel niabot ni aron mohatod sa mensahe, dili sa mga dato, dili sa mga hari, dili sa mga prinsipe, ngadto sa mga magbalantay, mapaubsano nga tao gawa sa syudad, nagbantay lang sa mga karnero. Look at me if you would in verse 10 and 11. This is my text verse this morning. And the angel said unto them, Fear not. For behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Ang anghel miingon nga to kanila, ayaw kahadlok. Kay tanawa, ako nagadala kaninyo maayo nga mga balita sa dakong kalipay, nga moabot sa tanang tao. Kaya nga kaninyo nahimugso niining adlaw sa syudad ni David ang uska manluluwas nga mao si Kristo ang Ginoo. Siyempre ang anghel na napailaing gisulti, pero karon nga nang kung mag-focus niining duha ka bersikulo. Kaya kining duha ka verse na puno gayod sa doktrina. One of the great things about the Bible is bisan diha sa mga narratives, diha sa mga sugilanon, daghang doktrina nga makatuna na to kung kita mag-focus lang o what's the word I'm looking for? Take heed. Is it magmatngon? Can I use the word magmatngon? Magmatngon ta, pay attention sa English. Tungod familiar kaayo ni ini nga mga bersikulo, we hear them and we use them at Christmas programs, we read it in the story, and Pastor Magwali kabayan sa first Christmas, o familiar kayo. O tungod sa familiarity, tungod kay familiar kayo para nato, ang kadaghanan sa Kristohanon, dali gayon makamatikod sa kalalom sa doktrina nga nadere. Sa diyang nagandam ko nining mensahe, nagplano ko mo na daghang punto ang laing-laing doktrina nga natudlo diri kung magkumpara ka sa laing-laing, pero ang Diyos wala nagtugo. Really, 1 point lang sa akong outline. Akong nagbutang sa akong outline. Una sa tanan, dayon walay lain. So, una og tanan. And nining nga storya, ang anghel sa kali midanga nganha sa mga magbalantay dito sa patag. Maka-imagine ka, naglingkod ra, hilong kayo, peaceful man, o kalit lang ang tibok kalangitan na puno sa kahayag, mabuta ka, o na'y anghel sa ibabaw nagastori nimo. Unsay mong pagbati, hadlok yun. Diba? Pero unsa ba ang mensahe ni nga anghel ngadto sa mga magbalantay? Ang yang unang gisulti, ako na ay mayong balita alang kaninyo. Dito niya nang alungsod duol pa ang tao ang manluluwas sa tibok kalibutan. And I'm telling you first, you listen to me, Truth Baptist Church, we should never get used to the good news of salvation in Jesus Christ. Ako musulti nimo sa rason nga kita maalaayon diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo, manata sa nindong nga kaluwasan nga gihatag kanato sa atong Dios. We get used to it. We get bored. Manad na nadanit na sa kalibutan ug malimot sa kaayuhan sa atong Dios kanato nga mihatag siyang buktong gipagkatao nga anak. Kanang ko musulti niyo karong buntag. That is good news. Ang maluluwas na tao na katumhan, usa ka, hilabihan, kamayong balita. Ang tanan tao, pwede man nga maluwas. Tungod na tao, ang maluluwas dito sa Bethlehem. Walay tao, kinahanglan pa muata sa impyerno. Kaya nga naman, siya nagtao na, padulong siya sa krus, arong mumbayad sa tanan sila, arong ng tanan tao, pwede maluwas. Somebody say amen. Dali angay, nakita manhad sa mayong balita. Ayaw pagkanhad nga si Jesus miluwas kanimo. Ang perpekto, walay sala nga Ginoo na gugma kanato. I'll tell you why you're bored. Ako musulti mo sa rasong gilaay ka, nanad na ka sa gugma sa Diyos. Wala na ka natingala. Natingala ka sa mga buhaton sa tao, na-impress ka sa nindo nga technology, pero dali na ka ma-impress sa kanindo sa atong Ginoo. Shame on us. We have good news. Ang tanan nga ganahan maluwas. Pwede man.
Si bisan kinsa pwede maluwas. Bisan unsa ang iyang miagi, bisan unsa iyang sayo, pwede ang tanan maluwas. Truth Baptist Church kana atong mensahe ngadto sa tibok kalibutan karong buntag. Pwede ka maluwas. Pwede ka maluwas. Pwede ka na maluwas. Bisan unsa imong religion, bisan unsa imong religion, pwede man ka na maluwas. Bisan unsa imong financial nga kahimtang, bisan unsa ang imong situation sa kinabuhi, pwede man ka nga maluwas. O kinahanglan ka maluwas. That's our message. Ang tibok kalibutan, kinahanglan maluwas. O si Jesus andam na muluwas sa tanan. We're talking this morning about good news. Si bisang kinsa makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi ni Jesus Kristo nga atong Ginoo, and we hold the news in our hand. Pero pila ba ang mga tao nga atong gisultihan na? Good news. The angel delivered good news. This morning I want you to notice just one very simple detail. I wanted to list them. But this morning, ganan kong mamatiktan ninyo sa usa ka importante kayo nga doktrina nga makit-an dere. Kining maayo nga balita alang man sa tanan. Alang sa tanan. Luke chapter 2 verse 10, and the angel said unto them, Fear not. For behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. Pila ka tao pwede maluwas? Tanan. Nay usa ka dautan bakak nga doktrina nga nahimo nang famous dito sa US. Nga dili ang tanan tao pwede maluwas, kaya ang Diyos ang nagpili kinsa maluwas o kinsa moadto gyud sa impyerno. That is a lie. Right here, we have a clear verse. Ngadto sa tanan. Mayong balita alang sa tanan. Unsa ba ang mayong balita? Nay manluluwas. Do you know what that means? Ang tanan tao pwede maluwas. Pinaagi niya nga manluluwas. To all people. Kabalo ba ka kung unsay pasabot niya na? Walay pinili. Walay pinili. Kini nga mayong balita alang sa tanan. And by the way, kana mag-uyon sa tibok Biblia. Let's take the most famous verse in the Bible, John 3:16. For God so loved the world. God loved who? God loved who? That He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Kayang Diyos na gumapagayo sa kalibutan. Nga siya mihatag sa iyang buktong gipagkatao nga anhak. Aron si bisan, kinsa ba? Bisan, kinsa pwede maluwas? Bisan! Kinsa nga nagatuo diha kaniya, dili gayud malaglag, apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Kinsa pwede nga maluwas? Bisan kinsa? Tanan. Kinsa ba ganahan sa Dios nga luwason? Tanan. Turn with me to 1 Timothy chapter 2 verse 3. Karong buntag, dali kong makiglalis kabayan sa mga arguments gigamit nining tawhan nga mamakak. I'm just going to show you some simple truths from the Bible aron makamatikod ka kung makaduol ka sa bakak. Ang tao siyempre si Kristo wala namatay lang sa tanan bakakon. Si Kristo namatay lang sa tanan. Let's look at just a few verses. 1 Timothy chapter 2 and verse 3. 1 Timothy chapter 2 and verse 3. Kung nasa amen? For this is good and acceptable in the sight of God, our Savior, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Kay kini maayo og ikahinangop diha sa pananaw sa Dios nga atong manuluwas. Kinsa buot? That is not a question. It means ang Dios buot. Kinsa buot unta nga ang tanang tao maluwas og makadanga ngadto sa kahibalo sa kamatuoran. Unsa bay? Gisulti sa Ginoo dito sa langit sa matag adlaw. Siyempre dito walay time pero nakasabot mo. Kanunay ikasulti sa Ginoo. Unta nga ang tanang tao maluwas. Kana atong gibasa dere. Unta ba ang kasing-kasing sa Ginoo? Unta nga ang tanang tao
maluwas. Ayaw kalibog sa mga bakakon. Ang Diyos, sovereign man siya, so siyang mag-control. No, ang sovereign Diyos may hatag sa free will nga to sa katawhan. Makapilit ta. Ang Diyos naghimo sa paagi nga kita pwede maluwas, pero matag tao kinahanglan mag-decision alang sa iyang kaugalingon kung mutuo o dili. Kung wala tayo choice, nga naman ang Diyos nagsugo, tuo ni Ginoong Jesus Kristo. Nga naman siya nagsulti, choose ye this day whom ye will serve. Kinsa pwede maluwas? You say, Pastor Mike, syempre, nagatuming ang tanan tao pwede maluwas. I know, but matingala ka kung makadungog ka sa kalibog gikan sa US. And by the way, kung naay kalibog sa manayana sa US, pon mo butpod dere. Do you know what they call this doctrine? Calvinism. Ang pagtuo ng Diyos lang magpili kinsa maluwas o kinsa dili. Para na ako, unsay garbo makalabaw ni ana din ang tao mo sulti, ako gipili nga maluwas pero wala ka. O paggarbohon gayod. Padayon tamo basa. Verse 5. Are we still in 1 Timothy? We're still in 1 Timothy. For there is one God and one mediator. Stop. What did we just read in verse 4? Who, that God, will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Ang Diyos kanahang ang tanan tao mugdanga mi moabot ngadto sa kahibalo sa kamatuoran. Unsa ba ang kamatuoran iyang gihiskot? That's verse 5. What is the truth we need to believe? For there is one God, pila ka Diyos, and one mediator, pila ka mediator, between God and man, the man Christ Jesus. Kaya doon ay usa ka Diyos o usa ka tigpataliwala tali sa Diyos o sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus. Kinsa lamang ang makaluwas kanato. Kinsa lamang ang makadala kanato nga mga magsasala ngadto sa balaang nga Diyos, si Jesus Kristo nga atong manuluwas. One mediator, ang pulong mediator, mean, ang tigpataliwala, siya nga nasa tunga-tunga, makado siya sa Diyos, makado siya kanato, okay, ako mudala kanimo nga to sa Diyos, na may kalinaw, pinaagi ni Jesus Kristo nga atong mediator. Do you know what that means? Do you know what that means? Kung si Kristo lamang ang mediator, that means si Mama Mary why labot. Si Mama Mary why labot. By the way, can I just say this? I don't think we should call her Mama Mary. Usahay ako mo gamit niya na ron masabtan. Pero para na ako mga Kristohano nga naluwas kita nga midangat na nga to sa kamaturan, dali angay kita mo tawag kaniya nga Mama Mary. Dili siya akong inahan. Ako ang anak sa Diyos, pero dili ko ang anak ni Mama Mary. Kung watch now, kung ako uska spirituhanong anak sa Diyos, ug uska spirituhanong anak ni Mary, do you know what they're saying? Si Mary ang asawa sa Diyos. Unsa makalabaw? How do you say that? Here we go. Kana ang pinakalabaw sa pagpasipala. Sakto ang grammar? Blasphemy. Paminaw na ko karong buntag, si Mary, siya ang inahan sa tawhanong kinaiya ni Jesus Kristo. Pero dili siya ang inahan sa iyang pagka-Diyos. Si Kristo anaa gikan sa kahangtura, gikan sa walay katapusan. Siya ang tigmog na uban sa Diyos nga mahan sa sinugdan ng Giyod. Ang kinabuhi ni Kristo wala nagsugod diha sa taguangkan ni Mary. Nagikan siya sa walay katapusan. Mabuhi ang hangtod sa kahangturan. Mary was only the mother of his physical body and his human nature. O dili siya ang atong inahan. Kita nga nakasabot na sa kamatuoran para nako, dali angay kita mo tawag kaniya Mama Mary. Kanang pagpataas kaniya labaw niya nga angay. Tawra siya nga kinahanglan maluwas sa nato. Sa atong teksto ganiya, sa atong gibasa, nahimukso ni ining adlaw sa syudad ni David ang usa ka manluluwas nga mao si Kristo ang Ginoo. I want you to notice something very important.
ang manluluwas, mauman ang nahimugso, dili ang naghimugso. Si Mary way labot sa atong kaluwasan. Samtang si Ma'am Ruth, ako miyato mi sa Ozamas, nag-stop mi sa coffee shop. O nakakita ko sa book, na sila pipila ka books, nakakita ko nini nga book, samtang naghula mi sa mong coffee. Kini ang book, akong nakita, and I picked it up. Pointers from Heaven. From Heaven, na idea, nagikan sa Ginoo. Words of Wisdom from the Pillars of Faith. Kini nga book na puno sa mga quotes gikan sa mga pope o lain-laing saints sa Catholic Church. So, interesado na ko. Nagsugod kong naglantaw, and I said, wow, kini, daghang information para na ako. So, niulit ko, o nagpalit ko sa akong kaugalingon nga PDF copy. So, imong pastor na dito sa computer, o sa akong phone, na Catholic book sa akong phone. Pwede ka mag-chismis ka ba niya na. Naglantaw ko, sulod sa book. Natingala ko. Na ay, usa lang kapahina, pahina, sa book, kabahin ni Kristo. Kay alphabetize man, A, B, C. Kini ang B, Blessed Virgin Mary. Kumubod ka sa C, na Christ. Usa lang kapahina, kabahin ni Kristo. Samtang na tulo kapahina, kabahin ni Mary. Paminaw sa uban. It is impossible to be saved if we turn away from thee, O Mary. Saint Anselm, Doctor of the Church. Dali mahimo nga kami maluwas kung kami mo sa likway kanimo, Mama Mary. How about this one? Such is the will of God that we should have everything through Mary. Kini maong kabubuton sa Diyos nga ang tanan maayo sa atong kinabuhi moabot pinaagi ni Mary. Dili pinaagi ni Kristo, pinaagi ni Mary. How about this one? No man is delivered or preserved from the worldwide snares of Satan save through Mary. The word save means gawas, except for. And God grants His graces to no one except through her alone. Let me try to translate. Kay lalom ni. Walay tao mapalingkawas or ipalungtad gikan sa mga litag nining kalibutan. Gawas, pinaagi ni Maria. Og ang Diyos mohatag sa iyang mga grasya. I don't know how to say that. God grants His graces to no one except through her alone. I'm going to flip it. Ang Diyos mohatag sa iyang grasya nga ni bisang kinsa pinaagi ni Maria lamang. Pero sa akong nakitaan, there is one mediator, not two. Dili ko mudol ni Maria aron siya mudol ni Kristo aron siya mudol sa Amahan. How about this one? Whoever does not wish to have Mary immaculate, the word immaculate means sinless, perfecto. I got news, si Mary na isala. And just as a side note, dili na siya berhin karon, na siya daghang anak man ni Kristo. At least 6. 4 brothers and at least 2 sisters. Whoever does not wish to have Mary Immaculate as his mother will not have Christ as his brother. Si bisang kinsa nga dili buot mo daw ni Mary nga iyang inahan, dili makaangkon ni Kristo nga iyang igsoon. Meaning, anak ta sa Diyos, so si Kristo atong igsoon. Just as a side note, we also shouldn't use the term Papa Jesus. Jesus is not our Father. He's our Savior. His Father is our Father. Let me give you a couple more. Natingala ko nini. It is impossible to save one's soul without devotion to Mary and without her protection. Dili mahimo nga maluwas ang imong kalag gawas sa pagkadebutado ngadto ni Maria o gawas sa iyang pagpanalipod. How about this one?
By the fall, meaning pagkahugno nga to sa sala. Remember what the Bible says? Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin. You remember that? By one man, right? One man, di ba? Kinsa gibaso lang sa gibaso sa Ginoo? Si Adam, dili si Eve. Na wala ko nag-uyon niya na, pero kanang gisulti sa Ginoo. Pamina ni Saint Augustine of Hippo. Calvinism came from Saint Augustine of Hippo. Siya ang nag-una. Si Calvin nagbasa sa pagsulat ni Saint Augustine of Hippo. I did not notice that. Get out of here, you stupid cat, or I'm going to sacrifice you to the wolves. Swerte siya, wala ko nagbutang niya sa balde. Akong papa mo sulti, uy, naiiring, kanaan katuyuan sa mga rain barrels. Sabi niyo, rain barrel? Kung wala ka si Jade, nasuko, yun karon. Alright. Jade? Alright. Don't watch. Good. Wow. Kini ang maalamon nga tao dere. Good job, brother. Felix? Alright, that's not going to work because everybody's going to watch the cat for the rest of the sermon. Dili ko, wala ko'y chance sa batok sa cute nga kitty. Alright, look at me. Ayaw kabalaka. Paminaw ni, English. By the fall, meaning of sin, a poison was handed to mankind through a woman, Eve. By the redemption, man was given salvation also through a woman, Mary. Saint Augustine of Hippo. Nagwali ko kabayan sa Calvinism karon, si Calvin nag-isip siya ang kaugalingon nga usa ka Augustinian. Si Calvin nagsunod ni ini nga tao nga nagato ni Mama Mary para sa kaluwasan. How about this one? A man is no true Christian if he has no devotion to the mother of Jesus Christ. Ang uska tao, dili uska tinuod Kristohanon kung wala siya'y pagkadebutado, meaning grabe kaya seryoso siyang pagtuo yung religion, wala siya'y pagkadebutado ngadto sa inahan ni Jesus Kristo. Last name. No matter how sinful one may have been, if he has devotion to Mary, it is impossible that he be lost. Bisan unsa ang kadautan sa miagi sa tao, kung magdebutado siya ngadto ni Maria, dili mahimo na siya mawala o moadto sa impyerno. But I would just like to say, there is one mediator. Usa lang katig taliwala. Asamanta karon. We're still in 1 Timothy, right? Look at verse 6. 1 Timothy 2, verse 6. Naghiskot ta sa kamatuoran ng mayong balita sa kaluwasan alang man sa tanan. And now we've seen pinaagi ni Jesus lang. Look at verse 6. Who gave himself, meaning Jesus gave himself. Who gave himself a ransom for all. How many? How many? To be testified in due time. Kinsa mihatag sa iyang kaugalingon nga usa ka lukat alang sa tanan. Pila ka tao? Si Kristo mihatag sa iyang kaugalingon alang sa pila ka tao? Tanan. Pila? Kabalo ko unsay gisulti sa mga meaning nga magtutudlo. Daghang bakak. Oh, kung ang Diyos sovereign man, syempre, siyang mupili. No. Siya naghimo sa iyang decision sa sinugdanan. Siya mihatag ka nato sa free will. Kitang mag-look right now. Tanaw ko. Siya mihatag sa tao sa free will. Kita mismo kinahanglan mag-decision. Motoo o dili. Motoo o dili. Kini nga daot ng bakak nga ang Diyos man ang nagpili. Gibase sa pipila ka medyo nga makalibog nga bersikulo sa Bible. There are a few verses nga makalibog gamay. Ako mag-anas kibayan ni Ana. Pero kini mga bakakon magbaliwala sa daghang bersikulo nga klaro kayo aron maggamit niini nga dali klaro aron mamakak. Dili honest ang teacher nga mo gamit sa makalibog nga verse
sa paglimod sa klaro nga verse. Does that make sense? Let's go back to our text verse. Luke chapter 2 verse 10. Kini klaro kaayo. Luke chapter 2 verse 10. Luke chapter 2 and verse 10. Kunana say amen? Nope, I'll give you another second. Luke chapter 2. It's in the New Testament. Matthew, Mark, Luke. Kunana say amen? And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. Kung, paminaw na ko karong buntag, kung ang pag-abot sa manluluwas nga si Kristo, mao ang mayong balita nga to sa tanang tao, kana klarong magpruweba nga ang tanang tao pwede nga maluwas. Panaglitan. Kung panaglitan, ang governor sa Zamboanga del Norte muabot sa Dapitan City Jail, dari sa unahang gamay. Musulod siya o magpatigom sa tanan pinariso dito sa taas, di na ako magwali, matag Miraculous. Silang tanan, hapit na 200 karon, 190 kapin I think. Silang tanan maglingkod, naghula, unsay gituyo sa governor, ngani ka na mo. O ang governor mo, tindog at tubangan silang tanan, ug siya mo sulti, palihog paminaw. Ako na ay mayong balita alang kaninyong tanan. Woo! Good news para ka sa tanan. Na mayong balita. Wow! Unsa ba ang mayong balita? Silang tanan maghula, hilom kayo. Dili man magginhawa, maghula. Unsay ang gisulti? O, tinuod man na ko'y mayong balita alang kaninyong tanan. Andam na ka mo? Ang uban kaninyo gipili nga pasayloon sa tanan nimong krimen. Kinahanglan ka mo ani diri sa front magperma niining affidavit ug dili madayon nimong kaso, magagawas ka sa prisohan karon. Nakoy pangutana. Nakoy pangutana. Let me read my notes, make sure I said exactly how I want. Kana ba maayong balita ngato sa tanan pinariso? Dili yun! Kana ang maayong balita lang ngato kanila nga gipili. Kung ang Diyos nagpili kinsang maluwas o kinsa dili, kana dili maayong balita ngato sa tanang tao? Kana ang maayong balita ngato kanila nga gipili. Ug baka ko ng Ginoo. So, unsa ba nga itong mahimo? Kabay nining ang mga bakakon nga magpalibog, and they are, mga bright nga tao, nalibog kabay ni ini. Kay smooth kayo sila, nagpasabot sa pahagi nga, wow, wag yun ko naghuna-huna. Yes, nairasan wag yun ka nakadungong niyana. Kay wala nagikan sa Biblia. Nagikan sa kasing-kasing sa dautang tao, nagsugod ni Augustine of Hippo. Hippopotamus, wala ko sure kabay niya na. Kasing tambok kaayo siya, wala ko sure. Unsa atong mahimo kung naay daghang tao mamakak? Unsa atong mahimo diri sa Pilipinas kung naay mga Baptist pastor magsugod mo tulo? Kay nagyod dito sa US, mga Baptist magtulo niini nga bakak. Sila magtawag sa we are Reformed Baptists. Unsa atong mahimo? Romans 3:3. For what if some did not believe? Shall their unbelief make the faith of God without effect? God forbid. Yea, let God be true, but every man a liar. As it is written, that thou mightest be justified in thy sayings, and that mightest overcome when thou art judged. Kay unsa man, kung ang uban wala mo tuo, ang ilang pagkadali matinuohon, makahimo ba sa pagduo sa Diyos nga walay pulos? Ang Diyos dali mo tugot? Oo, itugong ang Diyos matuod, apan ang matag tao, bakakon. Kung sa atong buhaton, kung doon ta sa tao nagtulo sa bakak, bakakon siya, dali maminaw. God's right, they're wrong. Simple kayo ni, ang Diyos tinuod, ang mga tao bakakon. Basa ang Biblia. Pagsalig sa klarong pagtudlo sa pulong sa Diyos.
Ganahan ro kong mupahayag karong buntag ang atong Dios ganahang moluwas sa tanan. Kana ang atong mensahe. Dili ko makasabot. Dili ko maka-imagine kung ako ang pastor diya sa Calvinistic Church. Kanang ko mag-welcome sa tanan ng mga bisita karon buntag na ko mayong balita. Basin ang Dios ganahang moluwas ninyo. Pero wala ko kabalo kay basin wala siya nagpili nimo. Wala ko nakasabot unsang pagwali ni ana. Si bisang kinsa pwede maluwas kung ang Diyos nagpili ni mo daan. What? Can I say this morning, kung naay tao nga moata sa impyerno, magsupak na siya sa kabubuton sa Diyos. Kaya ang Biblia nagingon, siya dali buod nga si bisang kinsa nga tao malaglag. You say, Pastor Mike, nga naman ang Diyos mihatag kanato sa free will, kung dali siya ganang kita ma-impyerno. There's some questions I can't quite answer. Dili ko makatubag sa rason nga ang Diyos naghimo sa decision. Ang akong responsibilidad mao ang klarong pagtulo kaninyo unsa bang yang decision o kana ang klaro sa Biblia. I think I could give some explanations. I think there's some good reasons, but the real truth is this. It's not my job to explain how God thinks when He didn't clearly tell me in the Bible. He just said, I gave man free will, I love man, o ganaan ko ang tanan tao maluwas, pero dili ko mupugos. Kana ang atong Ginoo. Kung ang atong responsibilidad, maong pag-share niya ng mayong balita nga to sa tanan. Nga to sa tanan. God wants to save everybody. Paminaw, kung ikaw ang maglakaw dito sa highway, matagtao nga makita ni mo ang Diyos kanang muluwas niya. Kung magsakay ka sa motorcab na ikawan, nagtapad ni mo, ang Diyos kanang muluwas kaniya. Kano sang lasing ikaw misulod sa motorcab, may hatag sa track sa tanan? Maulaw ko. Really? Mao ba? Kung maglingkod ka, tapad sa uska driver, 5 minutes, 10 minutes, padulong sa imong balay. Kung dali ka mo hatag kaniya og track, asa man ang imong gugma? Wala kay pakikabahin sa iyang kalag? Magsulod ka sa tindahan ug dali mo hatag sa tagiya og track? O wala ko nagdala. Kay ngano pan lagi? Ang Diyos kanang muluwas sa tanan. Pero ang problema dali ang Diyos, ang problema na ana sa atwa. Siyang misugo, ingna ang tanan. O kita mo sulti sa pipila, o wala na lang. Maglaktaw ko sa ubang material na ko'y daghan ubang doktrina pa, pero dili na lang. Turn with me to Revelation 22, verse 17, and I'm going to be done. Revelation 22, verse 17. Revelation 22. Kanyang katapusan, gayud sa Biblia. I think there's just 3 or 4 more verses after this. I think the chapter has 20 verses. Revelation 22. How many verses do you have, wifey? Pila ka verses sa Revelation 22? 21. Okay. Revelation 22, verse 17. Kunana, say amen? And the Spirit and the bride say, come. Dakong letters sa Spirit, at dakong S, so that's ang Holy Spirit, ang bala ng Espiritu. And the Spirit and the bride say, come. And let him that heareth say, come. And let him that is athirst come. And whosoever will, let him take of the water of life freely. Nainumdum ba kamo sa dayang si Kristo nag-istorya sa babae dito sa well, sa Atabay, sa John chapter 4? Ug si Jesus nangayo og tubig, dayon niyang gisulti, kung kabalo ka, kinsa ko? Ikaw mangayo og tubig kanako, ako mohatag kanimo sa nagabuhi na tubig.
That's what it's talking about here, the water of life. Basaya, ug ang espiritu ug ang pang-asawonon nagingon dali. Ug tugot siya nga nagapakadungog nga moingon, nagdungog nga moingon dali. Ug tugot siya nga giuhaw nga moduol ug si bisan kinsa nga buot tugote siya nga mukuha sa tubig sa kinabuhi nga walay bayad. Ako pangatana, kinsa ba ang bride? Nini nga bersikulo. Kinsa ba ang pang-asawonon? The Spirit and the bride. Kinsa ba ang pang-asawonon ni Kristo? The Church of Jesus Christ. So, ang balang espiritu, unsa ba ang iyang mensahe nga sa tanan? Dali. Dali dari ngani ni Kristo, siya makaluwas nimo, makahatag nimo sa kinabuhi, sa tubig sa kinabuhi. The water of life, eternal life. Unsa gisulti sa balang espiritu? Dali. And what is the bride? The Church of Christ. Silang naluwas na. What are we supposed to be doing? We're supposed to be working with the Holy Spirit, saying to the world, come. Dali. Dali. Ug ang Espiritu ug ang pang-asawa nun, nagingon, dali. Nahadlo ko. Niabot na ta sa panahon sa kalibutan. Daghang churches nag-undang na sa pag-invite sa mga tao nato sa tubig. Pasi ng pastor lang magsulti. Dali. O kung ang pastor mag-challenge sa mga membro, magsuunin ta na ay mga membro musulti. Kana para sa pastor lang? Kana mo rasa na kay sweldo, pastor? Kana imo true story, nakadong ko na ay laing church, dili Baptist sila, Alliance Church, o dito sa Shokon, I think. O ang uban sa ilang mga membro nagsimba diri sa 2017-18 nalimot ko nga nagskwela sila, nagstudy diri. O ang lalaki na gayon ako, he said, nainumdum ko sa panahon na mong pastor nagsugod sulay magwali sa mga membro. Ang tanang Kristohanong kinahanglan mag-share kabayan sa kalawasan. Ang kamong tanang dali ang pastor lang kamupod kinahanglan mag-invite sa tao sa church, kamupod kinahanglan mo katon unsa ang pag-share. Ug gisel, ang mga membro sa church nagreklamo. Ilang gisulti? Kana dali amo kana para sa pastor lang. Pero sa kamatuoran ay daghang Baptist church sama niya na karon. Ang pastor lang basin pipila ka Bible students mag-share sa gospel. Truth Baptist Church, kitang tanan naghawid sa mayong balita sa kaluwasan. Kitang tanan kinahanglan mag-share. The Spirit and the bride say come. Ang balang espiritu maong moliho pinaagi sa mga taong naluwas aron ang uban maluwas na. The Spirit and the bride say, come. So, unsa ba ang practical para nato? Are we sharing the gospel that we have received? Kita ba nag-share sa mayong balita na kita nagdawat na? Dali pa igong nga sakto atong doktrina. Ang tanan tao pwede maluwas. Tinuod yun. So, unsay mong buhaton aron ang ubang tao maluwas? Nagdalat-dalat ba ka sa mga tracks? O Pastor Mike, mahal ang tracks, libre dere. Nagprint ta sa atong gawulingon dere. Nagabista ko sa laing church. O ang pastor na ginayon ako, lasur ang mga tracks kay wala may tracks dere. Sa Truth Baptist Church, dili ta makasulti niya na. Kaya ang Diyos mag-bless ka nato sa financial, makaprint ta, nag-design ko, nami mga printer dere, makaprint ta. Challenge ko ninyo. Be a part of the bride that says, come. Dali. Wala pa ka naluwas. May kaluwasan dari. Iyangalan si Kristo.
Niabot siya ron mamatay, aron ng tanan, pwede maluwas, apil ka. Let's be a part of the bride that works with the Spirit.